Kaigsunan! Kamangayan ba sa inyong mga smile, oy? Usap na magsugod mga kaigsunan, mudukol sa tong ulo o magampo. Amahan nga balaan ay nakasakitasan sa mga langit, Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo, Ginoo. Nga imo mong gitagaan og higayon sa pagtindog dinhi sa atubangan, Ginoo, aron sa pagpahat niining hamubo nga mensahe, Ginoo. Ginoo, samtang ako magasugod, imo kung pagabubuan sa imong Holy Spirit aron kini magmalampuson o hinaot ang mga kaigsuonan magapaminaw sa malimpyo nila nga kasing-kasing. Salamat sa pagtubag sa mga pag-ampo, pasiroa kami sa mga sarang nabuhat. In Jesus' name we pray, Amen. Ang akong title dari mga kaigsuonan, ipakita ang imong halaga or bili or value. Usa ka biblikal nga agianan sa pagdawat o pagsalig sa atong mga kaugalingon. Kabantay ba ta mga kaigsuonan sa atong society o palibot karon? Damo nga mga tawo mo underestimate ka nato. Bisan ang atong ang mismo nga kaugalingon, atong gamay atong paglantaw. Mingon ta, nganong ingani man ko, nganong ingani man ang akong itsura, nganong laki man ko sa uban tungod sa akong skin color, sa akong buhok, sa akong dagway. Mga kaigsuonan, ayaw pagsugot ni bisan kinsa maingon kanimo nga dili ka pwede maging ikaw. Kaya ang Ginoo mga kaigsuonan naghimo kanimo. Og ang 1 Peter 2:9 nagaingon, kita mga kaliwat nga pinili. Kahumpungan sa mga hayanong saserdote, balaan nga nasod nga magamantala sa kaibulungang buhat sa atong Diyos. Nga nagahikan kita sa kangit-ngit ngadto sa kaibulungan niyang kahayag. Mga kaigsuonan, unsa na ang insecurities? Ang insecurities mga kaigsuonan, usa na siya ka struggle nga common sa mga tawo. Mga gibautismo. Ang Biblia naga-offer kanato og kadato sa kaalam aron sa pagsabot niini nga suliran. Ug unsaon nato pag-connect ang insecurities sa Bible principles o mga prinsipyo sa Biblia. Ug unsaon nato kining mga prinsipyo aron mahimo natong giya sa pagdani o pag-persuade sa uban. Naatay upat ka biblical perspective mga kaigsuonan about sa insecurities. First, identity in Christ. Kung kinsa ta diha kang Kristo. Ang Bible mga kaigsuonan nag-ingon kanato nga ang atong pagkakinsa or atong identity makita nato diha sa atong relationship diha sa atong Ginoo. Ug nagaingon ang Genesis 1:27, kita gihimo sa Dios manlalaki o babayi sama sa iyang dagway. Ug mga kaigsuonan sa pangkaduha, ang grasya sa Ginoo. Ang grasya sa Ginoo mga kaigsuonan mao ang tumonganong kita naluwas tungod sa grasya sa Dios. Dili tungod sa atong kahimuan o atong kabubuton. Ang Efeso 2:8-9 nagapasabot kanato diha nga kita giluwas pinaagi sa grasya. O kita gimahal o gidawat sa Dios. O gimahal ng pagmahal na walay paglubad mga kaigsuonan. Ang pagkatulo mga kaigsuonan, overcoming fear o pagdaog sa atong kahadlok. Ang Biblia naga-encourage kanato sa pagdaog sa atong kahadlok o anxiety. Pinaagi sa atong pagtuo o pagsalig diha sa Ginoo o sa iyang mga saan. Para sa ito. Pagkaupat mga kaigsuonan, renewing our minds, baguhan ang atong hunahuna. Kita gitawag aron sa pagbago sa atong hunahuna. Pinaagi sa pulong sa Ginoo, pulihan nato ang atong mga negative na pangunahuna sa kamatuoran nga paghunahuna o paglaom. Naatay unog ka mga pulong diri mga kaigsuonan kung unsa
unsaon nato ang katong mga biblical principles aron sa mahimo natong giya sa pagdali o pag-persuade sa uban. First, ang empathy and understanding. Kung ang usa ka tawo mga kaigsuon or usa nato kaigsuon, muduol ka nato og moistorya sa ilang mga problema or concern, atong tagaan og halaga ang ilang mga feelings, atong tagaan og importansya. Tabangan nato sila sa pagkita sa ilahang mga value. Pangkaduha mga kaigsuonan, focus on their strengths. Atong i-focus ang sa ilahang mga kusog. I-highlight nato ilang pagka-positibo or mga positive qualities o ilang mga achievements. Pagkatulo mga kaigsuonan, offer encouragement. Mo-offer ta sa ila og mga word nga makahatag og encourage sa ilang mga kaigsuonan ug ato silang tagaan og support bisan sa ilang mga perspective ug ang atong mga perspective lahi. Ang kaupat mga kaigsuonan, led by example. Magkinabuhi ka nga ma-reflect nato atong kinabuhi diha sa Ginoo mga kaigsuonan. Kay siya nag-demonstrate og gugma, humility o compassion o pagkamalayor. Ang ihap ba? Ang kalima mga kaigsuonan, share scripture. Pag-share og mga Bible verses na magatabang sa ilang mga kaigsuonan aron matagaan sila comfort, paglaom o guidance. Og pangkalas mga kaigsuonan, pray for them. Iampa nato sila nga mga tawo nga naga-face ana nga situation. O pangayuan nato ang Holy Spirit aron magalihok kanila. Hinumdumi mga kaigsuonan, ang insecurities dili sign of weakness. Ang ayaw kahadlok sa sulti sa uban, kay ang Ginoo nagaingon sa 1 Samuel 16:7 nga ang tawo nagatan-aw sa panggawas nga dagway itsura sa usa ka tawo, apan ang Ginoo nagtan-aw sa atong mga kasing-kasing. Kung i-judge or human ka man sa uban mga kaigsuonan, ayaw paghuna-huna o panimalot. Kay ang Ginoo nagapainugtog ka nato sa Mateo 7:1 nga kita dili pwede maghukom sa uban tungod kay ang Ginoo ra ang atong maghuhukom. Mga kaigsuonan, dili dapat kita mahiubos sa atong kaugalingon. Kay ikaw, ako, kitang tanan, gipakamatyan ta sa Dios. Kay dako ang atong value. Value nga, bisan pila nga bahani dinhi sa yuta mga kaigsuonan, dili matukngan. O para sa atong tanan mga kaigsuonan, di ba kita kabalo nga higugma? Mga batanon, kabalo di ba ta mahigugma? Bisan ako mga kaigsuonan, kabalo ko mahigugma. Pero dili mali ang mahigugma. Ang atong unahon ang paghigugma sa atong kaugalingon, kay ang Ginoo magapuyong kanato tungod sa gugma. Og nate na ang Ginoo magpuyong kanato, makashare ta og gugma diha sa uban. Og maura kadto.